adlaw nga Sabado, mga higala. Ania na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Paminawon nato ang Maayong Balita sa Cebu. Kabahin sa pag-obserbar karong buwana sa National Kidney Month, ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth may pahinumdum sa ilang gipangtanyag ng mga benepisyo sama sa coverage for chronic kidney disease. Ang maong benefit package naglangkob sa hemodialysis nga nakantidad og 2,600 pesos per session, peritoneal dialysis nga nagkantidad og 270,000 pesos ug kidney transplant nga dunay kantidad nga 600,000 pesos. Matud sa PhilHealth, kini mahimong mapahimuslan sa mga active PhilHealth members pinaagi sa ilang mga accredited healthcare facilities. Ang mga miyembro nga gustong mo-avail niini nga benefit package kinahanglan nga morehistro sa PhilHealth Dialysis Database ug moagi sa mga gikatakdang proseso. Gawas sa pagpahibalo sa ilang benefit packages, ang PhilHealth may pahimangno usab alang sa saktong pagprotektar sa kidney sa tawo sama sa pag-maintain og healthy lifestyle. Alang sa dugang impormasyon kabahin sa PhilHealth coverage for chronic kidney disease, mahimong mobisita sa pinakaduol nga PhilHealth office ug sa PhilHealth Facebook page. Ug para sa Bohol, ania usab ang ilang maayong balita. Sobra ba ang tubig sa inyong lugar o nagpuyo ka sa may daghang lamaw? Kung nangita kag dugang kapanginabuhian, nganong dili man ka mamuhi og ikman? Ikman ang tawag sa mga dagko nga uwang, mga pasayan sa tubig tabang. Kasagaran nga gidayan-dayon sa mga aquarium, apan sa mga palahubog, aw number 1 nga pang sumsum. Kung sa tubig parat og sa dagat, banagan, sa mga sapa og suba, nailhan kini nga ikman. Sa mga tubod nga tinaw og limpyo nga tubig, sa mga buho-buho og silunganan sila magtipig. Kung ang mga dagkong uwang dili matugaw, sa limpyong tubig, sila pohon mo ay mupatigbabaw. Piskay sila tanawon sa aquarium, kinahanglan lamang nimo nga pakanon og tarong. Apan kun imong buhion sa tinuyo nga pasong, asola og lumot, itsa-itsahan pod og mumho ug lawog aron sila manambok. Mahal kuno ang ikman, mahalin kini sa 1,000 ang parisan. Piskay ni adubuhon, suka, toyo, ahos ug paminta. Dayon pakagingon pinaagi sa mantika. Impas ang plangganitang bahaw, hastang wait nga manghubag musinaw. Ug kun sa usa ka hungot nga bahal pasundan, maira kag kuto ang imong tijan. Pagkapananghuy ka sa kahalang, human og kaon, piska magpadaylang labi nag sa ikman mahalinan. Gikan sa Jolly's Diversified Eco Farm sa Cambacay, Batuan, alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Atong paminawon ang maayong balita didto sa Siquijor. Gipahingusgang matukod sa lokal nga kagamhanan sa Larena ug sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA ang Balay Silangan Reformation Center nga mo'y magsilbing sandayong sa gobyerno aron matulid ug maligdong ang mga drug offenders sa lungsod nga nitugyan sa ilang kaugalingon sa pagbago. Formal kining ginagurahan ug gibuksan kaniadtong Mayo 19, 2023. Isip ikaunom nga Balay Silangan Reformation Center sa isla sa Siquijor nga nahiluna sa ikaduhang andana sa Tiangge sa Larena. Diin ang Reformation Center sa unang higayon sa mga gipahigayong formal installation of Balay Silangan Center sa lalawigan sa Siquijor, gitambungan gayud sa Regional Director sa PDEA nga si Jigger B. Montaliana. Part itong reformation program natin along with the community-based rehabilitation program na catered by DOH para malayo nato ang tao sa paggamit sa illegal drugs. Tuyo sa Balay Silangan nga mariporma, magmatngon ug magminatarong ang mga ni-surrender nga drug pushers o dealers sa higayong igahin nila sulod sa temporaryong puy-anan aron ugma damlag mapahimuslan sa mayong paagi ang ilang kaalam, kusog ug abilidad sa komunidad nga ilang gigikanan ug magmasunuron sila sa balaod ug maghatag kahapsay sa katilingban. Lakip sa maong aktibidad ang pagpirma sa Memorandum of Agreement sa LGU Larena, Siquijor Police Provincial Office ug PDEA ug mga ahensya sa gobyerno sa pagpatuman sa programa sa Balay Silangan. Rest assured for RD and the rest of the team, PDEA, na we will be here to implement, to be your partner whatever or all your activities, sir. Including sa other offices that we have, where we are here right now. This is a manifestation for all of us na if we work together, makaya na to. Alang sa Maayong Balita sa Siquijor, ako si Ninya Rose Oxo. Ug di usab magpauwahi ang Negros Oriental
para sa ilang maayong balita. Gibuksan sa Department of Interior and Local Government ang labing unang Amuma Women's Center sa Negros Oriental. Nahimutang ni dapit sa may Provincial Convention Center sa Dumaguete City. Tumong sa Amuma sa barangay program sa DILG na maorganisa ang mga kababayenan sa kabukiran ug mapalig-on ang ilang kaalam sa financial savings ug stability. Gawas ni ini, bansayon sab ang mga kababayenan sa mga livelihood training gikan sa nagadaiyang ahensya. The DILG in close coordination with TESDA, DOLE, DSWD, etc., and other national government organization, Ramon Aboitiz Foundation, would like to capacitate barangay government in ensuring economic and livelihood security and inculcating the importance of savings. So tuturungan po natin sa simpleng pamamaraan ng ating ina ng tahanan kasakayong humahawak ng resources ng ating pamilya na ma-inculcate natin ang importance of savings. And then pagkatapos, papasok na po ang TESDA, DOLE to assist you. Ang atong Amuma Center will be used by them during their meetings and then magplano for mga trainings. So we will anchor it sa atong LCAC na program as well as sa atong GAD. Aduna nay na organisang Amuma chapter sa Gihulngan City ug Canlaon City na maoy unang mugamit sa Amuma Center. Padayon pa ang DILG sa pag-organisa og uban pang Amuma groups sa probinsya aron mudaghan pa ang mga kababayenan na makabenepisyo sa programa. Gikan sa Dumaguete City, kini si Jill Shelo sa PIA Negor alang sa MCCB. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Adun na ba mo nakatuna ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan o mag-uban na punta alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa daghang detalye, bisitaha ang musunod. Ako si Rob Cabardo o mag-uban na punta sunod simana.